unya na ta maga tapok-tapok, mag-anuhan kung naanay mga wala. O di ba? Magnilakay na kay nawala na, magpinasayloay na kay nawala na. Matats, dako kong pasalamat matas karon nga tuig matas ngo na 2026, di ba? Mo to giingon ko matas nga balag wala ko handa sa Pasko or bag-ong tuig, importante sa ko matas ang akong pamilya kumpleto. Sama karon matas, kumpleto akong pamilya matas og mga kaparentihan no. Mga lagi mga lugar matas nagtapok-tapok mi. Kana sa likod matas mga parente nako na. Og ako mga anak matas so dito nangaligo, no? So dako ko pasalamat sa taas sa Ginoo. Tinuod wa ko tarong handa or tarong kwarta or unsa man diha matas. Ang importante sa ko ang akong pamilya. Ang akong prinsipyo matas, bisag aso ko nga lugar mo adto basta kumpleto akong pamilya, maora na ang akong gusto or ginaampo permanente, di ba? Siyempre, number 1 na to diya, maayo ang lawas og magsalig sa Ginoo. Karon matas, dako niya kog pasalamat. Tinuod matas nakasulod ko ng Facebook pero isa po nagpasalamatan ako matas sa mga tao nagasubaybay sa kuha, nagatanaw sa kuha. Siyempre, number 1 ako pasalamatan matas ang sarili na ko pamilya. Lalong-lalo na karon matas kang mga parintin ako dira sa layo nga lugar. Lami sa feeling matas. So dako ko pasalamat nga ni sulod at 2026 nga nagkakumpleto mi, nagkabuo mi. Kito nagligad magud mga tuig, medyo kulang jud mi, no? Pero karon dako ko pasalamat sa Ginoo. Siyempre sa akong sarili, no? Ana man jud na matas sa tao lang ta. Mo jud pinaka-importante. Importante ang atong pamilya, di ba? Sa matas nag-enjoy mi diri, ligo-ligo diri. Ang uban nang kinason. Di ba lami sa feeling. Pagka ugma ani matas o sunod ugma ani balik na punta sa itong trabaho or manguli na po ni sila or asa mas lagikan, di ba? So ganahan na tamaning kamot, mangitag kwarta kay nakita na nato atong pamilya, atong mga kaparentihan sa sulod sa pila ka tuig nga wa pa magkita-kita, di ba? Tao lang tamatats. Mao na kita, maabot man jud ang panahon, wa ta kabalo kung sa gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi, di ba? Dili jud nato kalimtan. Kung pwede lang gali matats, dili ta mag-away-away, managsuon, managparente, di ba? Kung pwede lang, pwede nato na masisi ang bawat tao kay may mga prinsipyo na siya. Pero ako matats, kung unsa man ang maabot sa kinabuhian ng Facebook, kung tagaan ko sa Ginoo ga grasya, akong pasalamatan og di jud ni mo otro matats. Kung naa man galing kwarta mo otro, siguro ang kwarta lang pero ang kinaiya ni iber jud ni mo otro matats. Kaya nga naman natay kadlok sa taas. Ana kamo diha unta wala mo nagaway-away sa mga igsuon, parinti. Kamulo ko ang uban man nagsuon nangasuko sa inyo ha. Nilain ang bot sa inyo ha. Kay wala ganahe o unsa man ang inyong giawayan diha. Pero isa lang ko ano sa inyo ha. Kana man nagsuon ninyo mga parente ninyo nga wala mo gitagad, wala mo gi ano og kanang gaway-away mo ba? Iampo na lang nato na sila, no? Dili na nato na masisi kay ilahan na kinaiya. So ato na lang sang iampo sa taas nga unta nga maayo man jud pakita sila. Kapag kita jud ka maayo, sila ra man di kasabot sa tuwa, di ba? So ato na lang ni hangad sa langit. O unsa man ang ginahimo nila sa inyo ha. Di lang nato sudlugon. Di lang nato sa patulan. Sakit man jud sa atong buot pero igsuon man gud dugo sa dugo, di ba? Wala ito minaw, no? So ato na lang ihangad sa langit. Iampo na to dito nga unta maotoro ni siya. Unta mahikap ang iyang kasing-kasing sa atong Ginoo nga papareha sa tukin na iya. Di ba? Kaya nga naman unya na ta maga tapok-tapok, mag-anuhan kung naanay mga wala. O di ba? Magnilakay na kay nawala na, magpinasayloay na kay nawala na. O di ba? Sakit paminawon nga ikaw nawala ning kalibutan, nakakay gidala nga sakit. Kasing-kasing, no? So matats, ulan to og dagan salamat sa tanan-tanan nga nagsuporta sa kuha og padayon lang ta.